Tagal ko sa bibigil, padali, bibigil. Padali ba, padali. Buti kamay. Asa man tani padulong nga, basi maabsan na sining kuya ba? Hilem. Hadlok naman ko asa man ta mo dong. Wala po ko kabalo bibigil, pero pag nakasako pag duha ta mag-uban, safe jud ka. Munang ako rin bahala sa imong mga bibigil ha. Tara, tito, tara, tara. Hilem. Oh, Sige nga naman, hindi mo naman ka, Adjo. sagingan siya pero naidalan diri ah. Diya ko natin dan. Bibigil kong naidalan, put pasabot. May muagi. Uy, may motor bibigil. Ala, kailan ko na. Kailan ko na si paring Rina, kailan ko na. Tara, atong doon lang. Tara, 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 tara. Tara, tara. Uy, paring Rina, kadali lang, paring Rina. Sterlim. Uy, paasal ka mato, pre. Diya sa unahan. Pre, masami si mong motor, pre. Nga naman, ako sa mo, asa mo. Pre, kadali lang kayo, pre. Emergency ni pre, kadali lang Ay, kayo. dili man pwede, pre. Pero dili man pwede. Dili, pre, kay ikaw. Ayaw na, pre. Ayaw na dagang istorya, pre. Kay kami nagdali, pre. Kadali lang kayo ni pre. Pre, basin pang kuhan Dili pa lagi, pre, ka lang. Basta, pre, karoon lang kayo, pre. Hindi ka mapahiram sa kuha. No, nabiya kahiram sa kuha, kwarta, 150. Wawa ka kabayad. Ito, naging tuig pa to, no? Di kayo tuwid sa dito, pre. Wapa mo na bahiram, 150. Ay! Sige na, hapan na, pre. Pero masukot, pre. Pre, kadali lang kayo, pre. Hamaran ng ibalik, ha. Pre, karang kuhan, pre, basin. Gusto man. Iuli, ha? Uli lagi na kunin, nagka-emergency. Mag-unsa man ni pag-un. Yes, Pre, promise, pre. Salig lang sa kuha, pre. Mura makakuni kayo lang sa kuha. Iuli lagi na kunin sa imuha. pagpahiram ang ko, pre, pero kwa. Ayun! Bayran tika! Pero, Ay, sus, ayun na si pero dira, pre! Ha? Ato sa may karoon na ni, magkikira na, pre! Pre! dili na ako! Wala, nagdagit na. Yati ni mga bata ni asa na pagkato ng adto? Kinigo si Mr. Lim, asa na pagkato gidala to akong mangod. Tama rin gini! Uy! Kita ka sila, ha? Paring buye, tungkol sa man ka. Nangita ko sa akong mangod. Si Clyde! Let, Si Mr. Lem! gidala niya akong mangod. Pre, nalit mo, pre! Nya, dira sa ka. Oh! Ito, di na ko mauban, kaya mo kamera pa ko. Sir. Sakay ka, sir? Masayro ka? Wala ba sir, pero musakay ka sa net or na sir. Kalas doon yung tuwa na, kalingan ka sa kuha. Siya pa'y tabangan, siya pa'y masuko. Tuwara sila oh. Ay, murag na istor katanan diri oh. Tuwara oh. Hoy, ulat ako oh. Hoy! Hilem, pagdali. Kuya, nagsunod. Ay, pandamay. Nasur katanan diri oh. Kuya! Wala juga respeto, Mr. Lem. Yaga gyud. Sir, sakay na ka sir, wala ko. Sakino, bakilabot. Ikaw, Mr. Lem, sobra na kay ka. Ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y masuko. Tingog. Ha? Tingog, ikaw na. Ay, tamugod sa direk hilom daw. Anak kag hilom? Ikaw, Judip. Bibigar, kabalukan na napoy parcel na abot nimo. Pilukan na po to nimo. Mr. Lim. Kaya ni taligsik man. Tas sunod na lang episode, tika ko lang taon. Direk in, direk kita ligsik na ba kung bibigar, kabalo na kama. Kasi Ay, makalitaw ra ba niya. oo. Bago ko makalutahan sa iyong kuya, dapat kulataon So, na ako. sunod episode na lang. Oo, si kulataon na ako si bibigar. Sige, pwede na. Si Boyet na lang, si Boyet. Sunod episode na lang, timan ni ha, tiwaso na to na eh. Atay, nagbayin sir sila?